Sayo sa kabuntagon, lami pa kayo kong hagok ug sa dihang. Wow! Nakamata ko og pinakalit gikan sa akong pagkahinanok. Unya akong ginahuna kung ano ug unsay dahilan. Unya kalit lang na akong nahuna-hunaan nga birthday man day sa mong silingan. So mao to nagdali-dali ko og bangon nya ni gawas ko sa kwarto. Og pagawas nako sa kwarto, syempre buyamal woke up like this kayo na o tanawang na og ana og nakita nako si mama nga sayo kayo nagluto. Opsyon sa mana pinirito, nagkuha dayon kog kape. Kay para sugdan akong adlaw sa lamian nga kape, akong gitanaw si mama kung nakaluto na ba, pero wala man di ay sumoto, nigawas ako. Paggawas nako, akong gilili kadali. Oops, akong gisilip gamay kung nagsugod na ba silang ihaw, pero wala pa mo to. Oops, ako yung gilili og taman, wala pag yun sumoto nga naghigop-higop sa akong kape diri sa Dublin. Og tungod lagi daw an ako kaagwanta sa akong kagutom. Una sa akong kaayo akong pagmataog sayo, kung di ko makakaunog sayo ang akong gihimo, ako ang giadto sa ila. Kay tungod nag-wonder jug ko, nga nung wala man yung preparasyon alang-alang sa birthday celebration. Kaysa ingon ana nga okasyon, dapat grabe na ang preparation. Oh, nag-rhyme di ba? Pero ang akong punto dira, nganong ang among silingan wala nagpakita og sinyalis nga adunay pakaon sa ilang balay. Syempre no, as a boy hamal, wala taning surrender. Ang layo man gani nga okasyon, ako maging masimhutan kung naay kaon. Ede wow. Unsa na lang kaya ng silingan ra? So ang akong gihimo ingon ani, akong gilibot ang ilang balay ug nangita jud kog mga sinyalis kung naa ba joy handaan or pakaon sa ilahang birthday celebration. Og guess what? Unsay akong nakit-an. Og sa akong pag-imbestiga, akong nakit-an nga naay mga tinapok nga kahoy. So sa akong nakita, nakahuna-huna ko. Nganong naaman sila tinapok nga kahoy? Nganong daghan kay silag kahoy? So ang akong gihimo, nag-research ko. Gitawag ko ni Uplan Kaon. Huh? So, walay paglangay no, ning adto ko sa Google o gisearch na ko o unsa ang rason na anong daghan tinapok na kahoy sa ilang balay. At huwag kayong magugulat sa kagimbal-gimbal na katotohanan. Base sa atong gihimo nga research mga kahamal, na confirm na gyud ang purpose nga anong daghan kahoy tinapok doon sa ilang balay. Kay ang kahoy di ay mga kahamal ginagamit sa pagsugnod aron makaluto og pagkaon. And basically and normally diri sa amo ang area nga medyo bukid-bukid pa, ang ginagamit jud namo pagluto is ang kahoy. So mao dito pinaka purpose nga nung daghan silang kahoy nga tinapok dool sa ilang balay. So wala pa man jud ko na kontento mga kahamal no sa akong nasagap nga impormasyon. Although nakita na ko ang isa ka sinyalis apan dili pa jud tumao ang magpaingon nga legit jud nga naay kaon. And guess what, unsay nahitabo? Naswertihan ta, nagrasyahan ta mga kahamal kay tungod naa dili ang ati sa kilit. Ug sa wala pagdugay-dugay mga kahamal, ako dayon siyang gipangutana kung legit ba nga naay kaon. Ug mao ni ang amo conversation. Karon do birthday kun kun Bilton sila? Bilton. Sa oras kaon dira? Magabi ang buro. Magabi? Taya, dugaya po dahil eh. Sa iwa po na huwag matayo, binuog ang tag na ipagkaon. Ay, gabi pa dyan. Sige, sige, sige. Umauto mga kahamal, medyo naluya ko sa pagkahibalo na ko. Nga abimanggod na ko, buntag ang kaon. Kanya pamanday ang gabi eh. Pero di ta magpadala ana mga kahamal. Atuan ning kwaon nga opportunity nga mas daghan tag makaon. Mao ni ang akong gihimo. Puti ka man. Tugaya pa tong gabi iyo eh. Ano ka kayo? Pero at least nakuhaan gamay ang ako ang fats. Unya ang gabi, madungagan. Ang gabi nga kaon? Sus, wala na ako naghihimo nga problema. Gihimo noon ako na siya as advantage sa akoa. Oh, no. See?
nag-exercise ko. Unsay pasabot anak? Ako ang gi-prepare akong lawas para sa dako nga kaon unyang gabii, which means mahago ko, makuaan akong fats, sinton kog maayo ug gutomon ko og maayo. It's alcance. Ang mga naghanda alcance kay gutom kayo ko, mas dagan ko og makaon. Gikapoy ko sa akong gihimo nga workout no, nakatulog jud in town ko. Ako na jung gikatulog ang kagutom pero wa jud na kaya sa akong tiyan. Gigutom jud ko og maayo. Grabe oi sayo kaayo pero nakauna-una ko nga naaday mas maayong buhaton. So mao ni. Ning bangon ko og nigawas ko sa balay og akong nakit-an ang sundang mo na akong gipunit og akong gibutang sa hawak. Ug nakauna-una ko nga managa mo nang gikuha nako ang taga sa balay nga dugay na nako wala nagamit. So as a temporary solution no, gikuha nako ang taga nga dugay na nako wala nagamit kay managa ko sa sapa. Kay mao nang jud na akong choice para maibsan ang kagutom kay grabe sayo kay kun nakamata. Badiklas kong lawas ba nga basta naay okasyon makamata yun nagdali. So walay paglangan-langan no kay gutom jud kaayo gyud ug magdugay-dugay pa ko nangita nako og wate. Unsaon din ako ning wate? Ang mga wate mauni ang ginahimong pangpaon diri sa mga bukid-bukid na area. Sa mga sapa-sapa gani, maujud ni siya ang himuong paon aron nga makadagit taog isda. So kay nakakuha naman tag mga wate no, nga which is atong ipaon diri kay para naatay makuha isda. Atuan na lang buhaton kay mubaba dira sa sapa kay para masugda na natong panaga. Unsa pa matong dugay-dugay ayon? Tara baba na ta. Okay, mo plaster sa tanong kay para mataod na nato ito ang paon. Oops. Gwapo kayo sa paon. Linaw kayo ba? Gwapo kayo panag-an. Okay, magkuha na ta. Og paon. Kaso mo to, gikat na ko ang video kay dugay kay kong makataod sa wate, no? Kay kabulo ko, excited na kayo mo makakita sa kong magkaon. Okay, nataod na nato ito ang paon, no? Muna itong first attempt sa pagpanaga. Unta, makakuha tag isda kay para imukbang na may buhi hamal ni para... Lami itong kaon ba, isda sa sapa. Ato ang sugbahon, kaya ato ang imukbang. Nag-try, in-try, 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 dyan tanuhan to sa makakuha tag isda kay grabe, kapila katrayan, wala man dyan ta nakakuha, oy. Ug sa dihang. Titikog na ni. Uy, putik kamay, oy. Wala, may nadagit. Paon na may gikuha. Sige lang, kay daghan pa man tagpaon diri ang. Ug wala ta na worry no kung wala tay nakuha kay syempre daghan man tagpaon. Unya nagbalik-balik na lang ang sitwasyon. Taod sa paon tapos walay kuha. Magtaod sa paon tapos walay kuha. Magtaod sa paon Charo, tapos walay kuha. Uy. Grabe, uy. Tarawa oh. Paon na jud ginakaon. Paon na jud ginakaon. Last bit lang yun. Mauno lang yun ni last paon, no? Oh, wala na, oh. Unay unod. Charo, wala pa yun ko yung makuha, ni. Last bit na yun ako, ni. Last na yun ako, ni nga paon. Unta, makakuha na og isda para na ako'y kaunon. Siyempre, kay tungod si Boy Hamal manta, kailangan na itong pasensya. Kailangan yun na ito magpaabot aron makakaunta. Kay mas lami manggod ang pagkaon pagkita ang naghago. Tay laaya, eh. Wala pa mong yun ito, kubay. Higda sa siguro ko. Samtang sa akong pagpiyong-piyong o pagpahuway, wala na ko damha ang nahitabo. Kakong liyok. Uy, tukob. Buti gamay, nawala ang kuwan niya bay. Itom-itom. Tawad sa kaya, birahon na niya eh. Buti gamay, dako kong isdaan niya ba? Ay kamay ka, hindi ka mapira ha? Sa lumo na lang, tika. Ako na naugon kay. Sayang kayo yung isda niya. Ay, isda niya, isda niya. Wait, what? Huh? Si Lupin? Kuya, awa po ni isda diri sa paoy. Naka si Lupin man. Nakabalot ang mandaan. Ikaw may. Da? Saan yung klaseng isda ni?
spirit. What? Dila ba yung kay isa kabuok? Kundili, mga isa kilo pa yun. What the fuck? Puti kamay. Nakachamba pa dahil nanay binalot na ano, basig inanod dito sa pikas ba? Bro, what are you talking about, man? Puti kamay, lamian eh, oy. Sabatong pabuton, subao na natani. Kaya nakakuha man taog isda sa pamanatong buhaton. And now, let's start the primitive style. Huh? Wait, what? Hoy, kalatan! Hoy, akong kaldero, Belen! Ay, salamat, Belen, ang kaldero. Sus, wak naman ay sulod.